namatay ang usa ka motorcycle rider human malatay sa ligid sa usa ka 10-wheeler truck sa aksidente nga nahitabo kaganihang kadlawon. Ang report ni Nico Sereno. Patay diha-diha human malatay sa ligid sa 10-wheeler truck ang motorcycle rider. Ang disgrasya nahitabo alas 2:30 kaganihang kadlawon sa barangay Paknaan, pasaka na sa Kansaga Bridge. Ang nagmotor giila nga si Teodoro Anam-Anam Jr., 28 anyos, taga Konsolasyon, Cebu. Nalatayan ang biktima sa 10-wheeler nga water tanker nga susamag direksyon sa gisubay sa motorsiklo. Asoy sa driver sa truck, wa siya nakakita sa motor nga nagsunod kaniya. Nakabantay ra siya dihang duna nay mipaka ug duna na di sila'y naligsan. Hinay ra kuno yang daga ni adto kay may roadworks man sa dapit ug gibakbak ang parte sa kalsada. Gituuhang miaksyon og overtake ang motor sa truck. Overtake ang motor, nasangit sa mga baril sa gibutang sa bridge. Pagkasangit, diri nabunan sa likod siya sa kanan ug nalatayan ang biktima. Mo inungdan sa iyang kamatayon gyud pero gidala pa sa ospital, gideclared sa atong doktor og dead on arrival. Nangayog dispensa ang driver kay dili tinuyuan ang hitabo. Misaad sa bang-amo ni ini, muabaga sa galastuhan sa paglubong sa namatay. Disgrasya na gyud. Nga kanang wado lamhang auto na kuan lang ko na kuan sana. Sa Tagalog nagulat mo ko nga ni paka was luyo. Mo to nga ang sugo ang truck mo nga pagtanaw niya. Kaya tang puniton ba kay pabangon niya. Iya niya sir okay ra ka dia pagtanaw niya. Sa pagkutlo ning balita, nagkaabot na ang habig sa driver ingon man pamilya sa namatay aron magkasabot ug hayan magkaareglo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.